morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, ilabi na kaninyong tanan na nagtanaw karon. Maradyaw na buntag mga ka-Siargao, maradyaw na buntag sa ato ng viewers nato karon. Maradyaw na buntag sa atong mga healthcare workers nga padayon ng serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning, maayong buntag po, maradyaw na buntag mga ka-Siargao. Ani na sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Maradyaw na buntag po, maradyaw na buntag sa atong tanan. Good morning sa atong mga silingan nga mga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o ang Diragat Islands, uban sa atong mga kalungsuran, mga silingan nga mga probinsya nga mabuting atong live stream karon. Salamat po, good morning, maayong buntag, maradyo na buntag kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners, sa atong mga tricycle drivers, sa tanang sektor sa atong mga komunidad. Salamat po, maradyo na buntag kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga reactors, commenters. Good morning, maradyo na buntag kaninyong tanan mga ka-Siargao. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa atong programa. Salamat po mga ka-Siargao. Good morning. Good day, Kuya G. Good morning, Surigao. Gikan na kan Sir William Alacres Sanico. Salamat, sir. Good morning. Good morning, Kuya G. Greetings from Santa Monica. Gikan na ka Ma'am Jolly May Bertudaso Biol. Salamat, ma'am. Good morning. Good morning, Kuya G. And to all Surigao noon. Keep safe sa tanan watching from Lancaster, Philippines, Pakibati, Bolido and Larase family, Higakit and Claver. Mat salam. Gikan na ka Sir Jake Bolido. Sir Jake, good morning. Good morning, Kuya G. From Barangay Libertad, Santa Monica. Gikan na kan Sir Romy Rivas Escobedo Jr. Salamat, sir. Good morning, maayong buntag. Good morning, Kuya G, watching from Barangay Consolacion. Keep safe, Surigao noon. Gikan na kan Sir Espino Mike. Good morning, maayong buntag po. Maradyo na buntag, Kuya G. Maradyo na buntag sa ato tanan. Siargao noon. Amping kitang tanan. God bless sa ato tanan. Salamat, Kuya G. God bless po. Gikan na ka Ma'am Tata Manazones. Bisan og Jericho karon sa Baguio City. Kanunay ko nga nagsubaybay nimo, Kuya G, og ginahandom ko kanunay ang akong lugar nga natawhan. I love Surigao. Gikan na Sir William Alacres Sanico. Salamat, Sir William. Good morning kanimo dina og happy viewing kanimo dina. Shout out sa imo og sa tanan taga Baguio. Salamat po. Good morning. Maradyo na buntag po. Salamat sa pagsuporta, sir. Og mga ma'am. Salamat po kaninyong tanan. Salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Charles, good morning. Maayong buntag. Maradyo na buntag kanimo dina. Salamat. Di na ta maglangan mga ka-Siargao, atong pag-asayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinaagi na ni Medom Mendoza kung unsa na ba yan nahitabo karon sa atong gibantayan nga si Bagyong Dante. Good morning, Medom Mendoza sa DOST Pag-asa. Good morning kanimo din na Meno og sa tanang taga UST Pag-asa. Ilabi na sa inyong 24/7 nga pagmonitor karon sa kahimtang sa panahon. Good morning, Meno. Sa kasalukuyan, ang ating pong tropical storm na si Dante. Huli po itong namataan sa layong 375 kilometers silangan po ng Surigao City, Surigao del Norte. At sa kasalukuyan, may taglay na pinakamalakas na hangin umabot naman sa 75 kilometers per hour malapit sa gitna. At ang mga pagbugso naman niya ay umabot sa 90 kilometers per hour. At patuloy nga po itong kumikilos sa direksyong northwest sa bilis naman po na 20 kilometro kada oras. At ngayon pong araw na to ay nagtaas po tayo ng signal number 1, tropical cyclone wind signal number 1. Dito po sa ilang bahagi ng Luzon, particular po dito sa eastern portion ng Sorsogon, sa bayan po ng Sorsogon, Magallanes, Bulan, Huban, Irosin, Santa Magdalena, Matnog, Bulusan, Barcelona, Kasiguran, Gubat at Preto Diaz at gay na rin po sa eastern portion po ng Albay, particular po sa Rapo-Rapo. Sa
bahagi po naman ng Kabisayaan, nagtaas din tayo ng signal number 1 dito po sa Northern Samar, sa Eastern Samar, Biliran at sa Eastern portion po ng Leyte. Particular po yan dito sa bayan ng Leyte, Capoocan, Cananga, Haro, Dagami, Burawen, Ormoc City, Javier, Mahaplag, Abuyog, MacArthur, Mayorga, La Paz, Dulag, Hulita at sa Tolosa, sa Tabon-Tabon, Tanawan, Palo, Tacloban City, Santa Fe, Pastrana, Alang-Alang, San Miguel, Barugo, Tunga, Carigara at Babatngon. At gaya na rin po dito sa eastern portion naman ng Southern Leyte, particular po sa bayan ng Sogod, Libagon, St. Bernard, San Juan, Anahawan, Hinundayan, Silago at sa Hinunangan. Sa bahagi po naman ng Mindanao, ang ating signal number 1, nakataas pa rin po dito sa Dinagat Island, gayon na rin sa Siargao at Bukas Grande Island. Sa mga nabanggit na mga lugar, lalo na po dito sa bandang Kabisayaan at Mindanao, ay posible na pong maramdaman natin ang mga pag-ulan na may mga pagbugso naman ng hangin. At para naman sa ating mga isda sa kasalukuyan, wala tayong nakataas na gale warning, subalit pinag-iingat pa rin tayo. Natin po sila, ibang ingat ang ating pinapaalala dahil nga po dito po sa silangang baybaying dagat po ng Mindanao, gaya na rin sa Kabisayaan, ating po karagatan magiging moderate to rough. At para po sa ating track ng ating bagyo, nasa na ang ating bagyong si Dante, nasa layong 110 kilometers silangan po ng northeast po ng Borongan City sa Eastern Samar. At patuloy nga po itong tataas patungo po ng Luzon, kaya't sa susunod na araw sa Miyerkules, inaasang ito ay nasa layong 255 kilometers silangan po ng Impanta, Quezon, o kaya po naman ay 145 kilometers northeast po ng Daet. Pansinin po natin na bahagya pong gumalaw po pakaliwa ang track ng ating bagyong si Dante. Kaya nga po medyo lumapit yan sa ating mga kaulapan, ating mga kalupaan na dito nga po sa may bandang Visayas, ganyan rin dito sa may Bicol region. At sa susunod na araw po, sa Thursday, inaasahan yan po ay nasa layong 220 kilometers, singlangan po ng Aparik, Cagayan. At ito po ay mag-uumpisa ng magbago ng direksyon sa susunod na araw. Sa Friday evening ay posible na nga po itong pumihit papalabas po ng ating Philippine Air Responsibility. Nasa layong 360 kilometers silangan po ng Itbay at Batanes. At by Saturday ng gabi, inaasahang nasa labas na po ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Nasa layong 1,145 kilometers northeast po ng extreme northern Luzon. So, si Dante po, inaasahan pa rin natin na patuloy nakikilos nga po sa direksyong northwestward hanggang Miyerkules. At base po sa ating forecast track, ang ating tropical storm ay posible pong bumaybay o magtungo po, malapit nga po sa eastern coast ng Bicol region at eastern Visayas ngayong bukas po ng gabi hanggang sa Wednesday. Kaya't dahil sa patuloy nga pong paggalaw ng ating track patungo dito sa kaliwa, ay posible pa rin nga tayong magkaroon po ng mga signal na itataas po o posible ding maglandfall ito dito mo sa may Eastern Visayas or sa Bicol region. At ang tropical storm po natin, inaasahan pa rin nating mag-i-intensify o lalakas po ito sa susunod na 48 oras at posible pong abutin ito ang category na tropical storm by Wednesday afternoon or evening po. Pagkatapos po nito ay si Dante ay inaasahan naman natin na muli itong hihina at magiging isang tropical storm by Thursday at magiging tropical depression po by Friday. At asahan po ang abangan po natin ang ating susunod na update. At yan po muna ang ating latest mula din sa Forecasting Center ng Pag-asa DOST, ang inyong forecaster Meno Mendoza. Mao kana mga kasyargaw,
ang atong latest updates karon sa kaimtang sa panahon. Pinaagi na ni Meno Mendoza sa DOST Pag-asa ang live nga report gikan na kang Meno. Salamat Meno, good morning mayong buntag. Atong masinati mga kasyargaw ang pag-ulan karon dinhi na sa atong isla sa Siargao tungod kay ilalom kita sa signal number 1 mga kasyargaw. Base na sa maong report ni Meno Mendoza. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw, ilabi na ang mga sakayang pandagat. Posible nga walay biyahe karon mga kasyargaw kay signal number 1 base na sa maong tropical storm o tungod na sa maong tropical bulletin karon mga kasyargaw. Ato lang hulaton ang ipagawas nga update sa Coast Guard Siargao. Salamat po. Good morning. Mayong buntag, Maradyo na buntag. Good morning, Maradyo na buntag, taga Siargao from Cagayan de Oro. Gikan na ka Ma'am Rose Belong, Nengneng. Salamat ma'am. Good morning, mayong buntag, Maradyo na buntag. Paki shout out diri sa Hinatuan, Surigao del Sur. Gikan na ka Ma'am Rita Martinez Mabong. Salamat ma'am. Good morning. Maulan na aga, Siargao TV. Gikan na kan Lynn Lopez Dars. Maulan na aga usab ma'am. Maayong buntag, Maradyo na buntag. Good morning kanina din na ma'am. Maradyaw na buntag Kuya G, gikan na sa Barangay Libertad sa Pau. Keep safe Siargao, gikan na kang Sir Romy Bido Jr. Salamat po. Good morning Siargao, good morning Kuya G, good morning kan Mike Madera. Sanan mga opisyales sa Barangay 1 Dapa watching live from La Paz, Iloilo City. Gikan na kang Sir Edwin Solis Bocado. Salamat sir. Pa-shoutout po Kuya G sa Barangay Ka-1 Kanuyan sa Dorero family watching from Bicol, Sorsogon. Giga na kang Sir John Ever Dorero. Salamat sir, good morning. Dito maglangan mga kasyargao ang pinakaunang bahin sa mga balita din na sa itong programa. Siargao TV News, free chest x-ray result sa General Luna. May gawas na. Nagpaibalo karon mga kasyargao ang Rural Health Unit sa General Luna nga jaunay resulta sa gipahigayong free chest x-ray nitong May 24, 2021. Kini pagakuhaon lamang sa TB Dots sa likod sa health center. Kini nga free chest x-ray gipahigayon nga libre para na sa katawahan sa General Luna o katawahang Siargao non. Kini kabahin na sa programa sa Maranao People Development Center Incorporated o Philippine Business for Social Progress mga kasyargao kung PBSP. Mga na latest updates karon mga kasyargao dito na sa General Luna. Samtang sa laing bahin, pagpatuman sa preventive measures panahon sa 2021 Annual Fiesta sa Socorro, gipakanaog. Gipakanag karon ni Socorro Mayor Felizardo Galanida ang Executive Order No. 27 o ang pagpatuman sa preventive measures sa pagkanan sa COVID-19 panahon sa 2021 Annual Town Fiesta sa Socorro, epektibo alas 12:01 sa June 17 hangtod na sa alas 12:01 sa June 21, 2021. Nakalatid karon sa maong Executive Order ang imposisyon nga lakang aron na mapugnan ang pagkanan sa COVID-19 panahon sa maong fiesta. Ang tanang residente sa Socorro gihatagan og direktiba nga istriktong sundon og tumanon ang mga polisiya og protocols o guidelines sama sa minimum public health standards, social distancing sa 1 meter, mandatory wearing of face mask, face shields o perming paghugas sa kamot o disinfection. Regulasyon sa pagsulod sa mga dili taga Socorro, ilabi na sa pagpangayo sa negative RT-PCR test result sulod sa 48 oras nga validity niini. Temporaryong ipatuman ang pagbawal sa ilimnong makahubog, sugal, public videoke. Ibawal usab ang mga contact sports sama sa basketball, volleyball o boxing samtang ang religious mass 50% lamang ang venue capacity nga kinahanglanon sa maong selebrasyon. Samtang ang pagpangdawat sa mga bisita sa Barangay Rizal, Navarro ug Tarok o pagpatuman sa mga quarantine regulation sama sa 50% lamang sa katawhan ang pwedeng ipatuman mga kasyargao ilabi na sa poblasyon barangay sa maong munisipalidad mga kasyargao. Bawal ang dayana mga kasyargao kay makahatag kini og
pag tapok-tapok mga kasyargaw, pwede magdayana dinha lamang sa usa ka lugar o dinha lang sa simbahan mga kasyargaw. O guban pa protocols nga gipakanaog sa maong mayor dito na sa munisipalidad sa Socorro. Good morning po, maayong buntag, maradyo na buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat sa inyong pagsuporta din nila sa itong programa. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong mga balita, Siargao non-surfers, top scorers sa El Salvador. Nakasulod na sa second round ang atong Philippine surfing athletes sa gipahigayong surfing tournament dito na sa ISA World Surfing Games. Sumala pa nga si Nelby Blancada ang number 1 sa iyang dibisyon, samtang si Marama Tukong o si Piso Alcala anaa sa second spot sa ilang dibisyon usab. Number 2 usab si Daisy Valdez o JR Esquivel. Si Nelby o Marama ang nahimong top scorer sa ilang nagkadaiyang category. Padayon kita nga magampo aron na alang na sa kadaugan sa Pilipinas surfing team. Ilabi na nakikompete sila karon sa World Champions para na mamahimong makwalipika o qualified para na sa Tokyo Olympics. Good morning po, Kuya G. Gikan na kang Jerl Soreño. Salamat, Ma'am Jerl. Good morning, maayong buntag. Maradyo na buntag po. Salamat. Samtang sa laing bahin, sa mga balita, din sa itong programa karon, Tech for Ed Center sa San Benito o San Isidro, gilusad sa Department of Information Communications Technology. Gilusad sa munisipalidad sa San Benito ang Tech for Ed Center dito na sa San Benito National High School ni adtong Mayo 24 tuig 2021. Gilusad kini sa Department of Information and Communications Technology Mindanao Cluster 2 uban sa partnership niini sa LGU San Benito ug DepEd Division of Siargao. Ang maong launching giantenderan o gipartisiparan ni Undersecretary for Digital Broadcast Television and Digitalization of the Entertainment Industry Sector, Arnold Ali Atienza. Staff of the Office of the Secretary nga si Mr. Jaime Rafael Cardinal Hunasan, DICT, MC2 Director City Rama Alawi, Provincial Officer for Surigao del Norte o Dinagat Islands Engineer Ricardo Bacolod Jr., Free Project Focal Engineer Michael Buot, Municipal Mayor Gina Sabandominil, Public Schools District Supervisor Mrs. PB of Tana, og Municipal Official School Personnels og stakeholders. Gi-distribute sa maong launching ang mga digital kits nga gilangkuban sa notebooks, ballpens ug training ID para na sa first ever formal digital literacy training sa maong San Benito Tech for Ed Center. Tumungog tuyo sa maong training ang pagpalambo sa skills capability sa mga selected nga mga municipal employees BHWs o volunteer teachers sa San Benito Elementary School. Samtang gilusad usab ang maong Tech for Ed Center dito na sa Barangay del Carmen, Munisipalidad sa San Isidro nga nagtumong nga mapakusog pa ang kahibalo sa maong komunidad sa pag-access sa information, communication, technology, formal o non-formal education, skills training, e-government o ICT-enabled services, paingon na sa digital opportunities. Gitambungan mismo kini ni Municipal Mayor San Isidro, Honorable Lamberto Dominios Jr., Vice Mayor Honorable Rudy Malaza, Punong Barangay Rudy M. Kaminge, o Municipal Officials, Barangay Officials, o uban pang mga stakeholders. Congratulations po sa inyong Tech for Ed Center. Mauyan sanan malinaw na buntag, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Marisa Miguelias Gonzalez. Ma'am Marisa, good morning. O sa taga Malinaw. Salamat po, maradyaw na buntag. Salamat, ma'am, sa imong pagsuporta. Salamat po. Samdang sa laing bahin, mga kasyargaw, din na sa itong programa, upat kaadlaw nga physical closure sa provincial capital o ang Surigao del Norte Provincial Capital magpatuman og upat kaadlaw nga pagsarado.
ipatuman sugod karong adlaw mga kasyargaw ang upat ka adlaw nga temporaryong physical closure o pagsarado sa Surigao del Norte Provincial Capital hangtod na sa June 4, 2021 ingon nga paghatag og higayon sa massive testing og disinfection aron na makontrol ang pagkailap sa COVID-19 sa mga work premises sa Kapitolyo base na sa gipakanaog nga Memorandum Order number 21-122 sa probinsya Surigao del Norte. Sa maong mga adlaw, ang provincial government magpahigayon sa ilang work from home arrangement og ang disinfection og antigen RT-PCR swabbing sa tanang employee og personahe niini. Samtang ang tanang national line agencies nga naa sa provincial capital gipayuhan usab nga sundon ang maong memorandum nga gipakanaog sa probinsya Surigao del Norte. Good morning po, mga buntag, maradyo na buntag. Mao kana ang latest updates karon sa kaimtang dito na sa provincial capital mga kasyargaw. Upat ka adlaw nga temporaryong isarado ang provincial capital o ang pagpahigayon sa physical closure mga kasyargaw sa maong lugara mga kasyargaw para na sa massive testing og disinfection mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon ang COVID-19 update sa tibuok Caraga Region. Ang Caraga Region mga kasyargaw nakatala kagahabang adlaw og dugang nga 100 new confirmed COVID-19 positive cases, 110 ang naitala nga naka-recover, 5 ang naitalang nangamatay. Sa kinatibuk-an, 14,305 na ang total cases sa Caraga Region, 2,725 ang anaa sa isolation, 11,139 ang naka-recover na, samtang 441 na mga kasyargaw ang nangamatay. Sumala pa sa latest report nga ang San Juan nakatala og usa, ang Washington usa, ang Surigao del Norte duha sa Malimuno, usa mga kasyargaw sa Taganaan ug usa sa Bakwag. Base na sa maong report sa DOH-CHD Caraga karon mga kasyargaw. Mga na latest updates sa COVID-19 sa Caraga Region. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa mga balita din na sa itong programa, Butuan City lakip sa 15 days MECQ atol sa bag-ong restrictions sa gobyerno. Gipailalom ni Pangulong Rodrigo Duterte sa General Community Quarantine with restrictions ang National Capital Region o mga silingan niini nga probinsya sa tibok bulan sa Hunyo. Sa mensahe ni Pangulong Duterte sa Talk to the Nation nga magpabiling GCQ with restrictions ang Metro Manila, Bulacan, Rizal, Laguna ug Cavite gikan na sa ika-1 hangtod na sa ika-30 sa Hunyo. Dili lamang kini ipatuman usab ang GCQ sa mga mosunod nga mga lugar sama sa Baguio City, Kalinga, Mountain Province, Abra, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Batangas, Quezon, Iligan City, Davao City, Lanao del Sur, Cotabato City. GCQ sila mga kasyargaw. Gipailalom sa mas hingpit nga classification o Modified Enhanced Community Quarantine. Sugod sa June 1 o karong adlaw hangtod na sa June 15 ang City of Santiago sa Cagayan, Apayao, Benguet, Ifugao, Puerto Princesa City, Iloilo City, Zamboanga City, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Cagayan de Oro City, Butuan City ug ang Agusan del Sur. Mao na latest updates mga kasyargaw, ilabi na ang Butuan City gipailalom sa MECQ karon. Good morning Sir G, God bless. Kika na ka Sir Randy Archaga Santisas. Maradyo na buntag Kuya G, maradyo na buntag Surigao non. Amping Kuya G, kika na ka Sir Roger Villazon amigo. Salamat sir, salamat. Kani mo din naog sa imo sab. Good morning Kuya G, pag-greet ko og happy birthday kang Princess Megan Joy Paler. Gikan na kang Jinray Pecho D. Ginyo. Good morning po, mayong buntag, maradyo na buntag. Happy birthday. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, 25 kasabongero dakpan sa kapulisan. Ang operatiba
mga kasyargaw sa nagkalain-laing mga police station sa Caraga Region, nakadakop og 25 ka mananabong niadto nga Mayo 30 human nga naaktuhang nagpahigayon sa sabong sulod sa Caraga Region. Giila ni Police Brigadier General Romeo M. Karamat Jr. ang maong mga naaresto nga sila Cresanto Medrano Pontevedra, 66 years old, Michael Aurelianida Luna, 30 years old, Romulo Silvosa de Honor, 20 years old, Oga Jandro Bautista Curada, 35 years old, og nagpuyo sa Tago, Surigao del Sur. Samtang nadakpan usab si Raymond Sampilo Kailan, 44 years old, og Rolly Aburque Maravillas, 36 years old, sa Surigao City. Si Jaime Mabido Ganoy, 62 years old, nadakpan usab, og si Lecar Arial Culya, 27 years old, dito na sa Bislig City. Si Julio Lingaya Corvera, 52 years old, sa Marihatag, nadakpan usab. Si Roy Salahay Flores, 35 years old. Harry Gardigo Palma, 38 years old. Daryl Gardigo Hayahay, og 19 years old kini. Og si Albert Martinez Acevedo, 54 years old, nadakpan dito na sa San Miguel, Surigao del Sur. Samtang nadakpan usab si Bebelito El Mangalao, 52 years old, sa Cagdianao, Dinagat Islands. Si Ed Froilan Huntanar Magbanwa, 43 years old, og Joel Malazarte Lanyuhan, 51 years old, nadakpan dito na sa Butuan City. Og si Ricky Esperta, 37 years old, Roselito Consigna, 35 years old, og Romeo Consigna, 47 years old, Edwin Espenido, 42 years old, Edelberto Citisado, 28 years old, og Romel Ausa Consigna, 23 years old, og Jericho Buo Blase, 21 years old, og Joel Copina Bayang, 29 years old, Milo Tikmon Juanite, 48 years old, Jerome Ruaya Consigna, 18 years old, og Rodolfo Buhion Buo, 52 years old, nga nagpuyo tanan din hina sa dapa, mga kasyargaw. Nakuha gikan sa mga suspetsado ang kinatibuk ang 20 ka manok, manabong 14 nga tari og 8,628 pesos nga pusta, mga kasyargaw. Mga latest updates karon, mga kasyargaw, sa maong nadakpan tungod na sa sabong, mga kasyargaw, o sa dapa daghan gayod sila, mga kasyargaw, nga nadakpan base na sa report sa kapulisan. Good morning, Sir G. God bless. Gika na ka Sir Randy Archaga Santisas. Sir Randy, good morning. Good morning, Kuya G. Amping kanuna and your family from Baguio City. Gika na ka Sir William Alacre Sanico. Salamat, Sir Alacre, o sa imong pamilya usab. Salamat po. Good morning, Mayang Buntang. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Epi Bliss Resort, Siargao. Gika na ka Ma'am Antoinette Roma Pale. Salamat, ma'am. Good morning. Og happy birthday kalimo din na. Salamat. Ma'am. Salamat. Og kang Princess Megan Joy Paler. Salamat. Good morning, Ma'am Antoinette. Salamat, ma'am. Good morning. Mauya na buntag, Kuya G, from Kaog, gika na kang Sir Eduardo Zunigal. Salamat po. Good morning. Maulan na kabuntagon, Kuya G, pa-shoutout ko kay Madam Antoinette Roma Paler. Gika na ka Jean Ray De Guino. Salamat po. Good morning. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Caraga Region, mga kasyargaw, lakip sa listahan nga adunay pagsaka sa COVID-19 cases. Nakit-an karon sa Department of Health o kung DOH ang pipila ka lugar sa unom ka rehiyon sa nasod ilabi na sa pagsaka sa kaso sa COVID-19. Lakip ang pagsaka sa hospital occupancy sa mga ospital. Sa usa ka pahayag, giingon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang mga lugar nga nakitaan og pagsaka sa COVID-19 cases mao ang Region 4B, Region 6, Region 1, Region 10, Region 11 og ang Caraga Region. Dugang pa ni Vergere nga ang pagsaka sa kaso hapit na moabot sa high risk level, mga kasyargaw. Maong hingpit nila nga gibantayan karon ang maong mga rehiyon. Gisugo na karon sa maong ahensya sa mga health authorities sa unom ka rehiyon nga i-map out ang mga panginahanglanon sa mga pasilidad aron mapalapad pa ang ilang mga intensive care unit beds, ilabi na nagkakulang na karon, mga kasyargaw, sa
hospital occupancy o mga hospital beds, mga kasyargaw. Good morning, Kuya Jim. Musta sa Barangay Alegria, Alaba family, Escobar family. Gikan na kan Sir Valentino Alaba. Salamat, sir. O good morning sa tanang taga Santa Monica, ilabi na sa Barangay Alegria. Shout out po kaninyong tanang dina. Salamat po. Good morning. Mayong buntag, mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa itong programa. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, OFW nga nagtrabaho sa Israel, luwas pagihapon. Gibutyag karon ni Philippine Ambassador to Israel, Makairog Alberto, nga hapsay na ang sitwasyon karon sa Israel. Human kini nga magdeklara og ceasefire tali na sa Israel og mga militanteng grupo nga Hamas. Gisuguro ni Ambassador Alberto nga ang mga OFW nga nagtrabaho sa Israel luwas gihapon bisan pa sa nahitabong pagpamomba atong paminawon ang pamahayag karon ni Israel Philippine Ambassador Makairog Alberto. Opo, masisiguro po natin kasi una yung depensa po ng Israel, yung tinatawag po na Iron Dome. So kung meron po mga rocket attack na nangyayari, mataas po ang porsyento na nasasagupa nila yung mga rocket attack na nasa loob ng Iron Dome. So ligtas po ang mga Pilipino rito. Pangalawa po, kung meron pong gano'n, meron pong warning na binibigay. May sirena po. So, nagkakaroon po ng pagkakataon ng mga Israeli, gano'n din yung mga Pilipino na nakatira sa Israel na pumunta po sa mga bomb shelter at mga pagtago po. Balik normal na po ang pamumuhay nila. Tama po yun, meron po tayong 300 Pilipinos sa may Asdod, Askelon, sa mga bayan po na malapit sa Gaza Strip. Ito pa ang mga lugar na marami pong pinabaksakan ng rocket pero nasa lubog po ng Iron Dome at nakapagbigay po ng warning yung Israeli government at nakapagtago po sa mga bomb shelter. So, ligtas po yung mga Pilipino natin. Sa ngayon po, balik trabaho na po sila. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates ilabi na sa atong mga OFWs nga naipit mga kasyargaw sa kagubot dito na sa Israel, mga kasyargaw. Apan gikumpirma karon nga maayo na og nakabalik na sila sa ilang mga trabaho. Congratulations po. Ingat-ingat po kitang tanan ilabi na ang mga OFWs nato. Ingat po mga kasyargaw. Good morning Kuya G, paki-greet ko. Happy morning sa ako mga palangga na si Sofia og Sander from Nominil of Mabuhay Santa Monica. Thank you Kuya. God bless. Giga na ka Ma'am Sofia Pomoy. Salamat ma'am. Good morning mayong buntag. Samtang mga kasyargaw ang atong COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas karon mga kasyargaw, aduna nay kinatibuk ang 1,230,301 ka total cases mga kasyargaw sa COVID-19. Kagahapong adlaw na dungagan kini og 6,684 mao ang active cases karon. 54,290 na ang naka-recover 1,155,045. Samtang ang mga nangamatay miabot na sa 20,966 mga kasyargaw. Good morning po, mayong buntag, maradyaw na buntag, mga kasyargaw, ilabi na kaninyong tanan, nga nagtanaw din na sa atong programa, Siargao TV News, para na mahatod kaninyo, mga kasyargaw, ang mga latest updates nato sa kahimtang, mga kasyargaw, sa panahon. Adunay nigawas karon nga updates gikan na sa Coast Guard Surigao del Norte, mga kasyargaw. Sumala pa nga in relation, mga kasyargaw, sa ato sa ICB ni kay din nato makitaan mga kasyargaw para na ma-zoom nato kung unsa ining gipagawas karon. In relation to the published severe weather bulletin number 9 issued by Pag-asa at 5 a.m. of June 1, 2021, this station is temporarily suspending voyages of all vessel watercrafts flying the route within the area of responsibility of Coast Guard Station Surigao del Norte tungod na mga kasyargaw sa Tropical Storm Dante. Kumpirmado mga kasyargaw, walay biyahe
ang mga nagkadaiyang vessels, nagkadaiyang mga sakayang pandagat mga kasyargaw, mapakargos man na, mapapasahero mga kasyargaw, bawal, walay biyahe karon mga kasyargaw, base na sa Coast Guard karon mga kasyargaw, base na usab sa Weather Bulletin number 9 nga gipagawa sa DOST Pag-asa mga kasyargaw. Huyaton na lang nato karon mga kasyargaw ang maong pagbalik sa biyahe kung mawala na ang bagyong Dante mga kasyargaw. Pinirmahan ni Commodore Elaine R. Pangilinan ang Philippine Coast Guard Station Commander sa Coast Guard Station Surigao del Norte mga kasyargaw. Base na sa gipagawas nila karon nga updates mga kasyargaw sa biyahe sa atong sakayang pandagat. Walay biyahe karon mga kasyargaw sa bisan unsa. Kumpirmado na gikan na mismo sa Coast Guard Surigao del Norte nga ginsakupan usab sa Coast Guard Siargao mga kasyargaw, o sakop niya ang Coast Guard Siargao. Mao nga ang tanang sakayang pandagat, bawal mo biyahe mga kasyargaw. Salamat po, good morning, maradyo na buntag sa tanan o sa inyong tanan mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa atong programa Siargao TV News mga kasyargaw. Good morning, maayong buntag mga kasyargaw. Din na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban din na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga og sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibok kalibutan. Kininyo nagalagad sa live stream karon Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana pagbantay makisayod aron dili kita mahisuk-kamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag kanatong tanan. God bless us all. Ingat po kitang tanan. #Siargao TV. Good morning as all.